Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan so sa kawit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Eric. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. In Your Eyes. Bay! Eric! Oh, bay, mausog ka diha. Dali mo buka. Bay! Padung diri mong crush! Ha? Kita ko! Nasa garian! Mao ba? Unya bay, unsa man? Guwapo ba ko bay? Ha? Di ba hagad ako na bay? Ha? Tanong sa tanong. Wapo ni mo ha? Kiss ko bay! Oh, binuwaga. Ibo ka na ko mo? Ang gaway. Oh, bay, naano siya bay? Oh. Hello ma'am, welcome back. How are you? Ay, what's your order ma'am? Ikaw, good sir. As usual, sir. Chicken with fries. Pero dili lang spicy, ha? Okay. Uy, nganong di naman ma'am? Wa na ba spicy mong life? Kay akong lipan. Yabag. Kang lola na, oy. Dili ko mukhaon. Okay ma'am. Kanila? Yes, sir. Oh, bayan no? Kasmaling ba sa kong apo? Huwag ka po duty dong? Sagot ako nakapoyon. Nakita na siya sa iyong suki nga crush niya. Oh, mau ba? Unya, unsa man dong ha? Nilihok na ka? Saan paglihok ang turpe man na? Paghilom ko dala ni. Nihunat pagani ko. Ikaw no? Pasag din ang maguwang ni Budang Lani. Unsaon nga wa man na siya maliwat na ko, God. Wa maliwat si mo pagkahimabay, lo? Dili sa. Ay, mabahay ko sa una, pero naiusa ka babae nga nakapausap yun ako. Natarong ko. Maunang tarong na kay ko sa inyong lola. Sa wa pa siya mawa ni kalibutan na. Ingon anak palang unta ko parihan ni mulo no? Ambot kita ulo eh. Mausap gid akong liho kung siya na akong katubang. Gusto ko makaila ng bataan. Ipailaw-ilaw niya ko, ana, ha? Ha? Makikila-ila ka na ko, sir? O, day. Kayo saon. Di ba't makahimo ang pangutana nga kung apo sa imong panganod? Unya, dugay na kayo ning nakagusto ni mo. Lo, uy. Bitaw. Okay, sige. Marie, muna akong pangalan. Kuan, Eric day ko, ma'am Mari. Ma'am, pwede og Pwede ba ko siya mga yos mong number, day? Kaya gusto mo siyang makigamigan ni mo, una ka niya panguyaban. lulo ba? Ka-cute ni mo, Looy. Eric, pasalamat kasi mong lolo. Diyan ako number, oh. Oh, salamat ma'am. Ha? Sige na mag-text-text ni mo rin. O bay, amiga na kayo ni. Murag dugay na kayo ming kaila bay kay daghan na kayo mag-istoryahan bay. Magkasinabot gid mi. Yawag rin mo ba eh? Sa ato ba? Di na kaginahanglan nga maghuwat niya kung muari ba? Kay mag-text-text sa mga mo. O bay, kanahan gid kay ko niya bay oy. Maong di gyud na ako ni palab yun pa bay. Panguyaban gyud ako siya bay. Nagkaisog na gid ka, ha? Nakikita na gid ka? Medyo nagka-close-close na mong gud ta. Tungod sa pagsige na og text-text, maong na ako'y kaisog ron nga makikita nimo. Nga naman di unta. Unsa di unta ituyo ni mo na ako, Eric? Kuan Mari kining kuan ba? Huy! Ano ka, uy? Ah, Di paningot pag kag maayo di, ha? Mari, pwede ba ko manguyab nimo? Oh, Nakagusto gid kay ko nimo, Mari. Unang kita pa lang gyud ako nimo. Wala ka mawa sa kuna-una. Maong sige kog atang-atang nga mobalik gyud ka. Ug kanang mag-standby ka sa tindahan, malipay kay ko. Malipay ko ug makumpleto nga akong adlaw basta makakita ako nimo. Eric, kuan. Dili ko sure if andam na ba ko ang butanga. Sa tinuod lang, ganahan sa kunin mo pero dili pa manggugutugtan sa kong lula nga mag-uyab-uyab kod.
Sorry ha. Mao ba? Sige lang. Magpaabot ko kung gano'n sa kaanda, Mari. Kana kung okay rahi mo. Pwede ba, Mari? Okay, sige. Ikaw bahala, Eric. Kana kung makalahot ay kagpaabot. Tinadanay ning akong tinguha ni mo, Mari. Maong andam ko magpaabot, bisag unsa pa na kadugay. Murag, nagkalaom na gid mo ni Maridong, no? Olo, naibaw man mi nga parehas mi og feelings lo sa usa-usa. Ang ako na lang gihuwat nga tugta na siya sa iyang lula nga maguyab-uyab na siya. Ay, so, kung sa bagod itaw ng lula niya, pura wa makaaging pagkabatanon. Unsa akong taon lo, mao man siya gusto sa iyang lula. Kung bagato bango niya miyan ang iyang apuhan, ako niya lang tabagan, nga, dili niya ang didan ang iyang apo. Sige lang, Loy. Andam sa kung magpaabot ni Mari. Ang pangutan na, hangtod ka abang ka magpaabot. Naka-decide ako. Noon saan? Nga ipaila-ila natin ka ni Lola. Tinod? Pero, pasidan lang natin kang daan ha. Kung unsa may isulti ni Lola, ipalusot lang sa pikas dunggan. Kay grabe sa kabiters mga lalaki ko. Ha? Oh, sige, sige. Barlanti ka. Ha? Nga naman, Lo. Aron makasiguro ko nga, makapadilay po kasi mo kaugalingon. Pero ay kabala ka po. Sa gawas naman ko, maminaw ra ko ninyo. O di ba ko magpakita? Okay lang. Ikaw di ay ang nanguyab sa akong apo? Oo. Diretsohon na lang tika ha. Unsa man ko ni imong tuyo sa akong apo. Kay kamura bang mga lalaki, no? Imposible kayo kung wa mo giapar sa babae. Ikaw unsa man? Wa man nang. Awa man di ay? Unya nga nung manguyab pa man ka, ha? La. Pasagdi ko mari. Ayaw ko buti. Dili ko musugot nga mapariha ka na ako nga mapunta ka sa sayop nga lalaki. Nang, wa ko mahibaw kung unsay kaagi nimo sa mga lalaki. Maong ingon anak ka kabiter. Pero, ipadako ko tarong sa akong lolo. Sige siya og pahinumdum nako nga di gyud magbinuang sa mga babae. Maong ipasalig nako nimo nga wa masayop si Marie kung iya kong sugton. Noon, tanaw na ko murag buutan man ka. Pero kinahanglang makailaon ako sa imong lolo. Makaila ko og mga klases lalaki nga tarong og dili. Sa tinuod lang naman siya sa gawas. Ako siyang pasudlon ha. Ay, ikaw, uy, Tempa, Rogelio? Lolita? Ikaw na? Uy, kumusta? Dugay na kay kung nagsigig pagita di mo. Ni Arab de ka po yun din de. Imo de apo si Marie. Buhi ko! Buhi ka pa di ay, ha? Abi ba na kung patay ka na? Ayos akong inana day. Di ko mo sugot na mamatay lang nga. Wa makakita di mo pagbalik. O nga, di ko makapangayo pa sa ilo di mo. Wa na ko magkinahanglan pa anong pagpangayo ni mo pa sa ilo, Rogelio. Ikaw mo hinungdan nga nung wa na ko'y salig sa mga lalaki. Lo, siya di mong gipasabot lo nga mahal kay nimo. Unsay mahal kaayo, ha? O dong, Eric. Siya mo hinungdan nga nung natarong ko. Kay sukad masukad. Wa bawag akong kugba ni Lolita. Nagkauyab ba sa una la? Sobra mas uyab. Medyo udon man ang tagani. Pero nakasa siya. Mao'y hinungdan nga nagbuwag mi. Day. Gimahanyan to na kong maayo, day. Pasayuan ako, day, Lolita. Mahal gihapon kayo, tika. Pasailuan na lang nala, uy. Di ba la? Ningon man kaato nga ang hinungdan sa imong kabiter kay tungod sa sobra nimong pagmahal atong tawhana? Mahal pa man sa day kaniya la. Hatakin na lang nag-chance. Badiha! Kandahan siya kada. Aron makalugar mo si Eric.
Sige na good, Lolita. Day. Tiwaso na to nga tong naputol na gugma. Nagyod ka magbinuang, ha? Bantay ka lang yun. Di nagyod, di na. Bitaw. Sige, good. Oh, Yes! so, kita na, ani. Okay naman si Lola. Okay na sad ko. So, kita na? Ha? Yes, Eric. Kita na. Yes! Woo! Gamay ra gid kayo ang kalbutan. Mag-abot tayo ra gid ang tanan. Ug wa ko magdahom nga ang babae nga gipangandoy ra gid nako sa una, karon ako nang asawa. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power, RNN. Mao kita mga higalan kaagi ni Eric nga taga Davao City uban sa awit nga iyang pangayo. Awit nga nagulahan In Your Eyes.